Asa mo? Ligo mo? Hala, kalami so laisyo lagi mo kaliguan no kay adto mo sa swimming pool. Ana ka dia Jel? Hi. Grabo na nila, oy lamig kay ilang view, ako labot. Oh, dara anak mo dabi picture sa matubang dire. Dire 1 2 3. Nice. Wala lagi may mga bodyguard, mga puti. Guys, arita mga ligo ta sa ilang swimming pool bitaw guys. Lami kayong kaliguanan kaya arita diri sa surprise. Ay. Fresh water or Hala, si Silver nanggukod og manok. Wala na sila diri. Lamig yung kaliguanan sa unsa di buling na niya? Kasiti ko lang kumagan pre. Kumpag yung bana guys. Kasiti ko lang bilit. Lang. Uma jote, abang gabi jote siya. Maligo na dadaan dito. Maligo naman ni. Uy, lisod man din kay tatig video no. Kami kita kang bilin. Bilin ay imong lawas diri dor kita kuol gid mo diri dor. Maligo ko no kay ilugod bildo. Dawa guys. Laagi pa rin mahal. Relax. Oy. Lang, gaay ko grills gamay lang pi. Paano mi giligo? Ligo kami. Anton si Yaya. Ayun, anak. Marunong ka. Marunong ka, uy. Tindota gid kaligos First time mo tabay. gan, kaligog tabay. Matay. Ila sa intaon. Di, magupalik ko ang mama tabay. Kaya mataot ko no, ako ang panik. First time ako guys, kaya balik ko ang mama, initag og tubig for else, parang mineral water. Or else. Sa umaga, naamoy na. Ma-feel ni mo sa akong na-feel dor nga. Inigligo to lang nindot break kaligo kada adlaw no. Okay, maligo ko mga 2 minutes, umano ha. Nanambok tugod sa gipit. Ay, bumaus. Mate kan kabayral ba? Ay. Tagalog na, mahal ta ng Tagalog. Murtag ko. Tugod ko maligo, magnanaw. Asa pagligo sa babay? For 4 minutes naman, di pwede na ako ni off. Dili kay mag